Good morning everyone. Hinglanta po siya sa camera guys. Uy, maayo ang utok ni Rosal karon. Maayo iyang utok karon kaning tan-aw sa camera. Very good kaayo. Ang muta. Nawala ang iyang kasapot. Gisapot man ni ganina. Ang akong wakwak. Good morning guys! Back to reality na puntaan ni guys. Ang ato ang trabaho everyday unsa pa man di ay. So karon mag-andam na po ko sa pagkaon sa kong mga anak-anakins guys. Kay ting pamahaw na nila alas 8 na manggod. Nadugay sila og pamahaw guys kay kagabi ang ilang panihapon is alas 9 na sa gabi nagabinan kay na merkado man gud mi kagabi guys din human nagluto pa pud sudan nila maotong nagabinan in town sila og panihapon. So karon mamahaw na sila guys. Mag-inom sa kog bayabas samtang prepare ko silang pagkaon mag-inom sa ako daag bayabas kay para samtang galihok-lihok ko ang oras gadagan para ako pod mukaon nasad ko pamahaw kay dali ra kay nang 30 minutes guys, dali ra kay na daganon sa oras mo nang mag-andam sa kuag ilim na ko nga herbal na ko kuanon kay na naman ni siya tambaldaan so diri na ko mag agoy what is this. I-half lang na ako siya pag init para diretso inom like that. Itong bayabas og sabana guys. Ginit ako kagin ng buntag guys unya nalimot kog inom. Lagi ng buntag sayo kay nako nagiinit mga alas 5 kapin giinit na ako og sadyang nalimot ko og inom guys kay naguna ko og kaning prepare sa kuha ni banana pagkaon niya kapit ano to nalimtan na ako ang herbal so wako kainom karon ginit ko na ayang gasol yara na lang kay dali ra man di man ako na ipabukal prepare tag pagkaon sa mga doggy akong mga miming nangaon naman ni sila pero mukaon na gihapon na sila balik atang sa man unday mag-atang man na sila guys. Munong ko kanon na tug-utro. Day, what happened? Si Inday ba? Unsan na siya mo na nakitaan. What happened, Day? Lakaw. Adlok kamera o tripod. Okay. Ala. Hindi ako na ipabukal. Sakto na na. Natin awa. Limita na po. Okay, kaayo. Dali ra. Minuto ra. Kaya kung dirita sa gasol, malimita. Gabukal-bukal na. Diyos ko Lord. Pero ganina guys. Giinit ako na ganina guys. Halimta ako sa gasol. Uy, ga. Kung ano, iga. Bukal-bukal. Kaya sayang kain. Gasol. Nauna sila guys. Atong adapted dito sa gawas. Bula tong baba ato ron. Busog kay ito gabi akong adapted sa gawas kay dagan kay kung gipakaon. Grabe kagabi ka kusog sa ulan guys. Kung ang kidlat dalugdog. Diyos ko Lord. Grabe ka kusog guys. Abi niyo guys. Sayo kay kung kuan guys kanang natulog mga alas 8 ka pinatulog na ko. Nag-una ko sulod di banana sa kwarto. Kay akong mata, nami na jud kay tulog. Pagkahuman, tagtaod ato si banana ning apas na ko sa kwarto. Ingko nga. Ingko unya nakamatulog kasayo pa man ako ray mo nagtulog kay gikapoy ko gas ba nag-general cleaning ko kagahapon. Wala gani ko naka-vlog gahapon gani kayo. Kani lagi ma-discourage ta na to ang atong vlog nga. Atong i-upload karon pagkaugma pa ma. Kuan. Nakalabot kaayo mo tung wala ko nagkuan kagahapon guys wa ko nag-vlog diyan ta ko mag-vlog karon ko mag-vlog na lang ko kay sayang pud ang adlaw ang oras sayang di maoto nga
Wala ko ka vlog gahapon why nang limpyo ko. Daghan naman po ko na vlog nga kanang naglimpyo ko dire, nag general cleaning ko daghan naman. So mao to guys nga kuan. Nagkuan ko guys, gamay ra ko ihatag ni Bots basta pamahaw guys kay ano. Dili kina siya mukaon si Bots na ko to kung husky labrador nag-uwag naman pod. Nya dili man siya ka kuan ni Inday Beauty kay gipills man ako nas Inday Beauty. Unang dili magpa kuan si Inday Beauty. Kay kapuya na kay kumagkuan og mga kuan ay mga papis guys. Uy nga labaw nagkuan eh pangbaligya masakit atong dugahan. O to nga tagaan na lang nako akong mga ay katpod ra ko yatas mga miyaw-miyaw ay gagmay lang kay nagkaon naman na sila kagani nag-rise. Sayo kina sila nangay pagkaon guys alas 6 ay alas 5 kapin. Alas 5 kapin guys, nangaon na sila, tanawan na init ragmayo akong bayabas. Oh, paabot pa ko ani makuan na siya. Nagabi nagluto ko sud nila sa uling o pating luto asa. Ato ang kuan yellow pin na pud nga isda akong ipalit sa ilaha. Ara guys, oh. Yanaan kay na sila guys basta luto kaayo nga isda. Yellow pin na to. Unsa mangaon pa mo man naman mo kaon. Dili mag-away ha, dili mag-away. Yung mga iring, mangayo pa sila nga. Sayo kina sila nangaon ganina guys. Well, naglungag ko. Nya, nakakita sila nga naay bahaw. Yung kat-kat man niya akong isa ka miming. Lisod po ang isa ray kong pakanon niya. Ang uban galantaw. Motong gipakaon ang nako sila tanan. Ito man na itong dagol na. Unsa na? Dami kanya kong inunan guys, sudan man pud mi gabi mo ni sudan ni banana. Dami ayo kay gidagan man gud ako nig suka og butang guys, lami jud butang ag suka. Akong papay katudlo na ko ana sa buhi pa to nga. Ingon siya nga, basta daw kuno mag-unon kinahanglan daghan dag suka kay lami, basta daghan suka. Kay musulok ba guys, ig kaluto kana ig lutoon na musulok siya mo nang lami jud siya guys, as in. Ano man na dagul? Ano man dyan na imong baba dagul? Buti si dagul. Uy, ay. Naaw si Dodong. Mo pa'y pagawas. Noktok na pod. Ingon bitaw ko. Nga di na magawas-gawas kay mga una. Gawas kit siya kay nagmaritis dito sa gawas. Tagaan na ta magkatpod ron kay nagkaon na magkuan ganina rice. Magkatpod na pod mo. Wait lang, habit ako naman og timpla. Kadit lang dong, kakaon lagi ka dong, karon dong. Bana na si Bots. Timpla guys, nila guys. Ako na utang hatag. Una na ko gatag si Bots kay sabaan kay na guys. Nya marabag matahurot sa pagkaon dili ra ba. Aram siya diri oh. Dudong gamay. Sulod na. Dan baling na ako sayang kaayo. Nanghatag na ko sila pagkaon guys. Dagol dire. Inday, dadong gamay dire. Oh dia kay katbre inyo nga kay tagaan na tamo ko ganina kuan. Ngaon na sila guys, pamahaw. Nya dapat relax na ko, magsilig man ako limpyo sa kwarto namo. Diri na lang ko sa sala, maniligoon niya dapat pag humanirag kaon kay manggawas naman na sila yung magkaon guys. Pagpakaon pa po ko sa adapted dito si George ug si Big Boss. Tagaan po na ako si Big Boss kay maglantaw manggutod siya luoy po. Tagaan siya gamay at least na siya nakaon. Ang ako ang mga miyaw-miyaw kat po ako ihatag anak nila. Si Wakwak o si Kuan.
Si Wakwak og si Tiger may naadiri wala man si Mickey og si Kuan ning lakaw na pud sila. Ara guys, Magkwasa kong kat po daan. Dili mo magsigig away. Dito. Ang lagi. Mayra kayo. Kaon naman mo guys na ganina. Pagkuan na pambagin sa inyong mga tiyan. Gusto ba kayo mo? Rosel. Kani si Rosel guys. Nangita na siya og kanang katong sachet niya nga. Kuan. With niya. With food niya nga. Katong sa sachet guys. Unya. Nagtuman akong bana guys, ug sila mo travel nga, nag-travel man day sila so wala na hatod sa kong bana day yung pagkaon. May unta og makalakaw ko niya kay ako na lang mo palit siyang pagkaon kay gaatang na sa iyang pagkaon guys. To nangaon na sila guys to sa likod. Kuni gal. Dali ra kay ni pakan anak mga dodi guys ay. Lasa ka ang trapo no, nalimot ko. Ay nala. Ako pa dito trapuhan ng ihi dito sa gawas kay nangi sibot sus gabi grabe ka kusog sa ulan guys kay balo ba mo guys. Sa kakusog sa ulan guys bisag lamig kay tulo guys. Ning bangon ko guys grabe ka kusog sa kidlat unya naguol po gusto ko ang si ni Dudong Gamay ug ni Boots kay nasa gawas. Kay akong gignan akong banana nga. Nabasa dito si Boss ito ron si kuan niya. Si kani lagi si Boss sa pasudlon diri bisag asa lang mangihi. Mo to may anak kung banana nga dili lagi daw pasudlon kay kuan. Mo kuloy pag dili pasudlon kay kuan man. Kusog king ulan kay balo jud ko nga basa kayo imong tiris. Mo to ning bangon ko ya kung gipasulod eh. Dili man niya pasudlon. Nya. Pagpasulod ako guys, perting basaan. Mo to gipasulod ako diri sa kuan guys eh. Gipasulod ako diri sa bot si Dudong Gamay. Sibot bisag asa lang mangihi, ihi diri, ihi dito. Sus ginaw ko gasunod-sunod ko ni boss kay sige ko pahid sa iyang ihi. Wala na day. Hawa na day. Rebuya nakikaglawas day nako be. Hindi rebuya nakikaglawas guys. Mato, kasulod na ko sila gabi guys, pero sige po ko sunod ni bots kay ang ihi. George Sagan! Wag na ko din mo ginurot butching. Ano man dito, di naman ko dahan mo tao din mo aka. Makda. Ay, pausa na akong kamera. Nagtiyod, tanaw si bots o, gisukusikan ang kanon, muraga. Labay og kanon guys. Ang hotda. Nya na ha, big boss ha. Ha, di. Dali. Dali. Ginaog. Dali, bots Bots. Dali. Alagay. Sayang king kon, wala kikaon. Kinanglan na siya alaman guys, para mukaon. Ang it na dali, bots. Paching. Bots. Ito, mga adapted. Nagbulat na dito, guys. Oh. Awa, di. Humanak ka. Nanat pag-alam-alaman, guys. Para mukhaon ng hurot. Oy, George! Si George, gahulat. Tura. Ang gali na. George, Regan! Wait lang.
Dili, nakapakaon ako ni George. But George! Si George, guys. George Regan! Tara. Si Big Boss. Ako ni silang pakanon. Mga ihi, oy. Oh, na dong, mana ka dong. Ihata na to ni George ug tikuan kay sayang kay ni. Yata galabay og bugas. Mahal ba king kilo sa bugas? Hawa kay ikang kuan ni. Pagkanon na utro si kuan niya si Bots unya. Abi ibo yung pagkaon wala niya gihurot. Ang kaon pa ka dong? Langan pa. Pagdaw, di kong yatag sa inyo nga. Tagaan ko na to silang George kay Loe kaayo. Gawas ako po guys. Kaya ito man na ang mga adapted sa gawas pangaon. Hindi man pasulun sa kung bana diri si George guys. Kaya baka daw maanad niya. Baka doon nag-maamuan na po. Pero ako din, gusto din ako siya pag-pasulun diri guys. Pwede rabaya kayo. Say, kanang galing ko ako pag-apuyo na po. Ali dong! Ali dong! Bantay bitaw manok-tok ha. Kanon na po sila. Ayan na Big Boss. Di kajut lang Big Boss ha. Ngay Big Boss guys. Kajut lang Big Boss. Big Boss ali dire. George, dire George. Dire George. Si George ay di kahulat. Nangaon na sila. Sige na, kaon na. Nangaon na sila guys. Init kayo. Hello ay padaning George ay naning kamot kita na si George nga mabuhi guys kay nagpa-adapt kita na siya. Yung doon na siya to sa balay niya dili man na siya makasulod dito kay among mga iro bugnoon siya kung diri siya ning anhi kay mingaw man diri oh. Walay tawo niya si Big Boss po di man na mangaway, friendly man na si Big Boss. Na nagpa-adapt si ko ana. Nanambok-tambok na siya guys kay ginatibman man namo. Sa imnon og tambang sa tabuan kaning liguon di bayaon tay, liguon si nako ni unya dapit. Ay dagan tubig diri o tubig sa ulan. Liguon ni si George unya. Pero buya kasi mukaon guys. Na George, kaon taman George, kay para manambok George ha. Na George ha. Okay, inita mo, padapin si Mami George. Mana ka because? Tapos na ikaw? Daw. Mapaakan ta. Busog na si George. Regan. Ikaw Big Boss. Tapos na ikaw Big Boss. Si Big Boss guys. Tara. Tapos na ikaw Big Boss. Ha? Ugas natin plato. Big Boss. Mana? Piluka kay sayang. Na guys, kainit. Nanay, nangka ng turok dito. Ami kinamugpuan mo. Dako. Managkaon si George guys. Sug na si George. Regan. Hoy. Ala away oh. Musulod na ko guys.
Hi everyone, anak ko diri sa sulod. Mana sila pangaon guys, pating adapted sa gawas karon. Maghugas ako sa plato. Plato nila sa mga dugi kay para wala na hugason. Rusil di ay, matura di ay. Di ana ra kadtong mana kagkaundong nang sanay ka. Sa araw mangi natakdan sa iyang amahan. Buhok ay nanindog. Oh, kaigang ba? Nagilam ng baba dagulbe sa muka ay. Sakit kaysa dalunggan na imong hair ba. Begini. Hindi ilaag karon dito sa akong mama. Laag sa kung motherland room guys ni maglungag lang ko daan kay para iguli na ko unya guys. Pakanon na lang nako kung mga dugi guys, wala problema. Yung anak ko guys, pag maadto ko sa kong mama kinahanglan andam na dirihaan guys kay para yag uli unya ready na sa lagkaon. Pakanon na lang sila. Indot ilaag karon kay wala koy bulingon. Human ako pang limpyo gahapon. Relax na ko. Nang pwede na kumulaag. Gawas aday. Mura man akong laagan dito guys. Akong mama. Sa buhingan dito guys. At tapos kong mama guys niya. Kami taga Sabado ramang gimamanto dito guys. Pero nang usay akong mama mangit. Wa naman kay laglaag diri ko man man gyapon mi taga Sabado man niya. Maingon man na siya. Bisag dili Sabado laaga pun mi di ari mo ana na mangita na sa motherland guys. Una nga. Karoon ako ni kamera. Mangita na si motherland. Man ani magkuan ko maligo pahuway ka amo kaon din pahuway ka dit maligo madto ni kung tuburan. Kuha na to atong platyo. Ani banana baso. Guys. Ang akong Rosel.
Ang akong Rosel ni Aragay, ang nawong sa kong Rosel. Mag-inom sa tagbayabas, kay mag-ihap tag oras. Mm. Akong banana dito rin ako napakanon sa tuburan niya. Lami kay bayabas imnunggit basta init-init guys. Muana gid siya muana ay ma-feel gid nimo to sa yung tulo nimo ba diri. Para nindot mo para kuan pud sa lungs bitaw guys kanang mukanta ko guys mupiit na diri oh. Nindot na siya diri din mo scatter gid siya sa sulod sa imong kalawasan. Hindi kayo. Kanang magsakit ang likod wag tang ano eh. Kanang gikan ko mang laba guys, mang limpyo diri niya. Pag man ako og kanang kuan guys, maligo man jud ko guys kay igang man kayo. So maligo jud ko balik. Magsakit akong likod ana guys. Di na lang jud ko magsaba ni banana nga nan ako gi unang kanang magsakit akong likod. Di na lang jud ko magsaba guys kay magyaw-yaw. Di ko ganahan magsigyaw yan yung mag-away na pod. Ya ko yung ganahan ko. Bisag ka ng sayop na ko di ko ganahan. Munang mag maluoy po kay kung ako ba makasugod og yaw-yaw guys garag sa unsa ra ang gawas kung ba mo na nga. Di na lang ko magsabag na ko'y bation kay yaw-yaw. Lami kayo. Okay kayo. Say oras 11 ay 11 8:31 so kinahanglan mukaon ko ani last maybe. Rochelle. Kung hindi Rochelle guys. Relax ra kay na guys, relax ra kay na. Unya preso na pud ka sa kwarto ronday kay mula ko si mami. Dili man ka pwede dalon ni mami day. Uy kay ug ako man guni siyang dalon dito sa tuburan guys kay kugus-kuguson. Magamo unya. Ay, ako pa man ay kanang kuanon ang tiris day o kanang trapuhan. Unya nagdapit mo lingkod sa ako kay ako sa ikuan ng bayabas nga akong giinom. Hi, Inday Beautiful. Prebuyag na kay lawas Inday Beautiful guys. Oh, prebuyag. Si Dagol. Oh, actually, smiling. Ang gawas lagi ka dong. CR ka dito sa gawas dong. Kani si Dagol ang nakabirigod ani niya. Kadito gina siya malibang sa amo ang gawas. Agit mo gawas gina siya. Kani uban akong mga dugi. Diaran na ng ubos. Pero okay raman kay. Dali raman masiligan kay. Tiles raman. Kani kay mo gawas gina siya. Ano man? Ha? Ano siya? Oh, yes, mabe. Kiss mami be. Ay, susunod naglangi. Ano man eh. Nang today, nag-iaway kang big boss ganina dito sa gawas, no? Kadungog man si mami, giaway ka ni big boss. No? Agol. Giaway kang big boss dong? Ay, ay, manyan mami ah. Inday, os inday. Ang dodong nagaman ng lili sa bintana. Mugawas ko ron kay magkuan ko diha, magtrapo ko diha sa kuan. Sa tiris. Manakog, panarapos sa kuan guys sa gawas. Ina ako. Grabe kaigan sa panahon. Wala mainit kuan raman siya kanang niog ang langit guys pero kuan kanang igang. Okay. Ano ba na kung gisulin gabi eh? Nga eco bag. Ay, Diyos ko Lord. Hingaw kay mong dapit guys. Ay. O na dyan yung mong dapit guys. Hingaw kaayo. Diyos ko Lord. Hello beautiful. I'm beautiful naman na Rochelle na.
Ano man na ang beautiful na. Day kinsa may gahurot ani day, ikaw o silang kuan. Ipasagdaan na po nimo ang imuhang kuan. Imong pagkaon, gikaon na po sa imong mga igsoon, nga busog na kay na sila. Yan na, kay na siya sa lamisa guys. Uy kay. Huwag na kay lamisa guys. Ako akong tiger, di ara. Hi tiger. Ara. Si Kuan, si Wakwak to ara si Wakwak guys. Diyan ni ang plastara kay hilabtan gud ni siya ni Kuan gud ni. Hilabtan man gud na siya ni Persian na kog kanini tiger o muna mukatkat na siya kay di siya maabot. Ay, Diyos ko Lord. Hapit na po ting bayad sa internet. Pitsa dos. Ting bayad na sa internet. Pero, lisa na mo na mong signal guys. Oy, kay kuan man kaning isay mo hina, isay mo kusog. Ana ba? Sa panahon siguro ni. Pero mas may itong ilisan na mo. Among pailisan o kuan guys. Kanang globe. Baka kusog ang globe diri. Kaya na may bag-o nga globe karon guys. Nga dili na kinahanglan og kuan wala na siya kaning kuan ba guys kontrata. Direct na lang siya itaod tapos ikaw na ang bahala din mo loada nimo sa GCash na pwede ra ilod sa GCash. Ara ra dong. Na guys. Agoy, og di ko maabtan sa kong katapol ani ron makalaag kog tuburan pero maabtan ko sa kong katapol na. Unay giingon nga di ko kalaag tuburan. Ugma Martes pa man karon Miyerkules pa ugma. Merkules, Huwebes, Biyernes na po dali oras sa kuan. Ay, dayon karon 30 na karon. 1 na pud pagkasunod adlaw, 1 na. October na. Manguan na pud ko ani, ambot lang may lagi ko kapuyan ani manguan ko mag design ko di ara sa gawas o Christmas. Wana nga mong ko dili ana mag-designan kay gikuan na ni Boots. Giguba ni Boots sa muang screen. Wala pa taon ni na sliding door ni amo ang atubangan guys kay ang amo ang tinigo manam-anam pud og gamit giahak lang. Apay bao-baon na mo tigumanan pa na ipaayo na ako daghan kay moagi diri kay iba kanang ibaligya ba daw paliton. Ina ko na ibaligya ay misa malata ra na diha ma'am. Ay balag malata na din ha. Total og nay kwarta maulian ra man na. Maayo ra man na. Tama na sa bao-bao ron. Magpalit kag bagong bao nga mahal naman. Sa una ka na mong bao palit na mo ana 100 pa na kapin guys karon kay namunana sa mga 200 kapin. Nadako kay ni interest 100 pud ang ni interest kay duol na lang duol man na sa to 300 na. Mo nang yan na ra na nindot pa gina guys kay kabrador pa na siya dili na katong FI. Ang una nang gawa sa bao-bao niya kana og mabudgetan na og nanay kuan. Manindot man na kay pintalan man nag-utro pula ra gyapon ni pintal no. Ang mga kuan ana ang mga ang ligid ana pang ilisan man to iyang mga putahaw din ng salog. Dako ginoon siya magasto guys. Kaya nangutana mi didto sa kuan o kanang diya sa shield kay na may mga yuhay din og bao kanang ilang kuan ang body sa bao 30 ang ilang pangayo guys pero dala na tanan ang lawas sa bao ilang nang i-brand new nila ba ang salog tanan ikumpleto pintal tanan dayon lahi pa ang sa atop lahi dili sila magtrabaho sa atop. Lahi ang atop kay 25. Dako jud magasto mo na. Ay, tigom niya kanin dari sa atubangan o kani kay sliding door man ni ay maput-puot ang kuan. Pero mabailoan naman po siya pero kuan lagi ay magdugayan pag Oto ginan ako kung ba nga ilisan lang ta nag-screen di ana Unyog ilisan nag-screen di guys kay gubon gihapon na ni Boots. Siya may gagubaan na so wala pa si Boots nindot kina din ha. Pag abot ni Boots so ang bunala nimo tungod lang ana sus kaloy.
Unang dili na bunalan pasagdaan na lang. Unsa man inday? Muna guys nga. Unsa na oras kay mukaon na pud ko. 8:41 na. Hapit ng oras guys. Mingaw kay mong palibot guys. Pero ko ano na ko kagabi guys. Okay. Ipasulod man ako silang bot si Rex Inday. Kana si Inday, si Dodong Gamay. Kana si Dodong Gamay, okay ra nagmusulod na siya di ari. Si Bots kayo diri na musulod tungas kay nako magdagandagan di kapuyo dayon mangihi bisag asa mong bilangkad mangihi aga. Imbis nga katulog kay og gabi guys, wala kong katulog kay nagsige og sunod ni Bots guys, labaw ako gasunod og batang gamay. Kay aha mo hunong to gihi, matang pikas o hunong ihi. Ay Dios ko Lord. Ana. Na Dodong, relax na si Dodong. Relax na ka dong. Mag-sleep na ka dong. Ha? Sleep na ikaw? Sleep na daw siya. Relax na daw siya guys. Klaro makindagat diri sa mua guys. Kanang diha o kana diha o dagat naman na diha o. Kita katong wala pa ni mga kahoy diri guys. Klaro kay na diri ang kuan. Daw dako. No, dagat naman na diha o kana diha. Oo, kana. Kuan na siya o kanang buntod na siya dito sa pikas ko ana. Klaro kindagat diri oy. Overlooking man ni diri amo adapita guys. Ang among napigipili na mo over na gimi diri sa kuan ibabaw. Tan-aw namong balay sa layo guys. Mo siya dos andanas kay taas man siya pero dili dos andanas mo na uban minutes sila gabi na dos andanas sa inyong balay kana di pa bitaw kasulo diri. Isa gabi na lang dos andanas ko dili oy. Usa ra man gud na good. Mura siya dos andanas sa kay na siya murag natungtong siya ba. Muna maklaro diri ang mga kuan so wala pa ni kitong bagong puyo na mo diri guys kami man jud ang pinakauna diri nga nagkuan nagpuyo kami sa kuan pa na kami ang pinakakaraan diri ba wala pa ni mga kahoy di guys wala pa ni mga tanom klaro kindagat to klaro kay ditong airport dito maklaro gid siya may moagi diri nga dako kay yung kanang barko klaro kaayo karon na yung mga kahoy man gipangtamnan nila dili na kuan di makita ang ubang mga view. Igutom na jud ko ay. Nalimot ako pangay siling nanay ay kay lami kay ibutang sa inon-onan ang sili. Igutom na ko. Basta bitaw ka nang mag-inom biyabas guys, magsige pangihi. Then alternate food guys, sige pangihi. Muna usahay pag kanang gabi dili ko mainom og alternate buntag ra kay magbilar ta mo sige pangihi. Hindot ba yapod kay tambal man na. Pero say kaya ko ang kanan absinan kay magsigitag tindog-tindog lami kay itulog ato na lang yung itindog kay para makaihi ta lisod pug atong pugnan atong ihi na magkasakit na hinunta ng pugong tag ihi. Una mo bangon jud ta kay mangihi. Nya ako kay buntag gabi man jud ko mainom og kanang bayabas guys kay nami man jud kay sa lawas ang bayabas labaw na kay kanang gikan ko man og trabaho diri sulod sa balay mag-inom jud ko ana kay magsakit man akong mga kalawasan kaysa iinom na kog alaksan. Iinom lang nako anang bayabas. Nangihi ko guys. Man ako bangi. Natangtang akong kikimpit sa kuang singina sa likod. Gikimpitan ako kay makita tong virginity. Mabash na pod unya ta. Tara ba dahil mo bash may nagpakita mo sumaw jud sa nina Unsa tabuang kay nagpakita sa tuang kuan. Akong ikimpit. Kaya akong gibutang kimpit guys para matabunan natong mga virginity dyan. Bali na si Rosel. Tangtang wala di
Nangbalhin na siya guys. Oh. Diyan na po siya sa trapo. Hapit na akong tingkaon. Hapit na akong tingkaon. Ito yung tarungan ang mga ano. Ay, Diyos ko, Lord. Lingkod na po ta guys. Well, nagpaabot ta sa oras sa atong tingkaon guys. Maglingkod-lingkod sa ta guys. Kaya ang oras is 8:46 na. Kulang na lang siya og 14 at 26 minutes para makakaon ako. Amo ba? 50. O lagi. Hapit na. Dali ara sa oras oy. Pagka man malidara, di ra ba pwede maligo basta bagong kaon ay kaon niya. Di po ko pwede maligo. Pag karon kay nag-inam ko biyabas init beta kong giinom mo. Impas ang atay ana. Labok taga inom ana og kanang kahubog. Nga mag-inom taga init human maligo ta. Na. Impas ang atay. Nalimot mo kung sa tong Facebook ni ate sa kuan oh. So guys, diri ra taman guys ang ato ang video kay taas na kay ni guys sa dugay na pud kay ni mahuman og upload baka ugma na pud mo mag-upload guys. So salamat guys sa inyong suporta pag-subscribe sa ko ang YouTube channel. Sa akong mga supporters, salamat kay sa inyong tanan guys sa inyong pag walang sawang support sa ko sa inyong paglantos kong vlog. Thank you so much ug sa wala pa naka-subscribe nako, kamo ni bahala sa inyong decision kung mo subscribe mo di. Basta thank you so much din sa inyong tanan o sa nag-follow, like, share sa akong Facebook page, Facebook account, TikTok o Reels. So bye everyone. And don't forget to leave your message sa ato ang vlog. So bye!